Kani among ipanhapon guys, imukbang namon eh. Hutda na hukaday. Sudaan mas. Sa baron. Adobong manok. Wa ko nag video luto kay natuog ko gikapoy ko kani di ay. Adobo man eh. Adobong manok. Kuya ganahan di sabaw. Tiil man ang tato, saan man nga wa may tiil. Ganahan po tiil. Mao ni unod ang tiil day. Sa mokas tiil nga may unod. Una. Nya punta guys. Espuerto lo ba? Nasag na. Sige lang. Ako ka tiil. Tilon tato ako ipalitan nun. Dali kayo. Stop.
Iya,